Oh, good morning mga guys. Pagkanta ta karon kay wa man tay adtong dagat. Adtong dagat wa ta kalaot. Kanta-kanta sa ta. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si nanay, ragyog si tatay. Ang among trabaho, manguhalag bagakay. Gamunog migo, kabaylo ang humay. Among gitanong-tanong, saging ragkamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pubring makaluluoy. Ang among kalipay, awitang sa mga sinuhoy. Og dinuyugan sa inuyuhoy. Sa matag Domingo, mulugsong kami musimba. Magampo sa Ginoo, arong taga-grasya. Unya ini kahuman, sa tiyanggihan kami mamaw. Ang dala mo, mga bulang hoy, pabay, luwag bulat na lawlaw. Bukid ng anaw-kanaw, sa sayo na mong tungason. Aron dili hiabtan, sa pagsalok sa adlaw. Maukini karon, pinabuhing bukid mo. Bisan ko ang kakabos, among naangkon bisag timawa malipayon. Bisan sa tuwang kakabos, namong naangkon bisag timawa malipayon. Daghang salamat. Hello guys, Felix Bulanon TV ni. Paki-like, paki-share, paki-follow sa akong page. Tabangay ko ninyo nga makaabot og 500 followers. Daghang salamat.